everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni naghapos ng sugilanon ang karibal kong lulo. Hinuo ko. Hasta di istiya to ana dito? Saon man ako inigaw, uy. Tuwa naman di silang duha dito. Wasan butugan si tatay kung asa sila karon. Mao na lisodon kaw. Kay hasas tiyo, di man magtarong og tubag. Wasan mo pasabot nimo. Pero naglibog ko gaw kung nganong kalit man nga naabot si nanay dito. Murag wa na gini na maugaw. Mayon ta tong imong na-stress tiya bisag kadiyot lang. Nipahuway pa man sa kunos nanay, good. Mura man og relax na sad kaayo sila gaw. Mura man og wa sila gikabalakan. Murag laing gyud akong pamati kaw. Sa akong pagsabot no. Baliktad ang akong pagsabot sa ilang ka-relax. Nagtuo ko nga naagid akong hulga ining sitwasyon na ron. Naglibog gid ko gaw. Unsa magyud kay angay na akong buhaton, uy. Makikita na lang yun siguro ko nila ni tatay gaw. Para nako gaw, wa nila ay maayong buhaton nato. Sultihan gyud nato sila si Tasyo ug Reggie ini para sa atong seguridad. Nabuang na ba siguro ka, Felix? Nagpadaaman ka ana nga dili ba gyud ni maayo ang iyang gibuhat? Ay, pastilan, kalma lang gani, daday. Hinayalay mong tingog ba? Tingog ha? Ha? Muuyon lang ka. Total, mayo mo sa pangkatayo ang Renato. Daghan na ba kayo siyang natabang nato? Sabi ay! Samsoy. Tugog na tabang. Kanang iya kitabang nato, dili na iyang kwarta. Kwarta ta, guriyaw. Kay sinagop na na siya. Ay, hilom lagi in taon, daday. Ayaw to nagkusgan imong tingog. Kaya ba masuko na inoon niya nato sa Renato? Da, balag makadungog siya. Ay, kay naglagod kay ko ining iyang gibuhat. Huwag yung ko kauyaw na ne. Kumusta ni Felix? Ay, Dong. Kumusta? Dodong, Renato. Okay na kay Miri, Dodong. Okay. May no ni Felix. Saman, andam na ba mo nga manlakaw na ta? Pero na to sugatos lolitas lungsod? Kadiyot lang. Ay, Kadit lang ha. Di pa ko okay rin na to. Dodong. O tagisugaton si Lolitas Lungsod. Ha? Unsa? Uy, wala rin mo sultihi sinang daday ni Felix. Nga atong kuhaon karo sa lolita, aron nga mauban na to din eh. Ako kaning kuan ka na... Paglaro gani ba diha rin na to? Ha? Unsa ba din kalaki ha? Ngano bang giingon man minimo ini? Daday. Hello, Felix! Ay, Dili mahilo ha? Dili ikay ako gika-istorya. Nang daday, wa man tamo unsa ba? Tingano di ay, di pasakitan ba tamo? Ha, ni Felix? wa taon. Noy, Dodong na to. Wa gidong. Ayaw ko ninyo buanga. Ikaw! Ikaw pilit dakat! Wa kay klaro! Ha? Wa ko makauyon ining inyong gibuhat! Bueno. Wala tayo oras kung maglantugi pa ta, ni Felix. Sige na. Ikaw na lang ang uba na mo. O ibilin lang sa ni si nang daday din eh. O sa ko'y ibilin? Ha? Gusto kong mapauli sa amo. Buhi ko ninyo din eh. Mag-istorya lang niya tag usab bahin ana nang daday. Uy! Ni Felix. Dodong. Sunod niya dayon ako ha. Sunod ako. Hoy! Uy! Sa kyo din binuang nga Felix. Felix! Ha? Nakikutsa ba ka ng mga kriminal ha? Ay, pastilan. Unsaon naman lang ini. Unsay-unsaon? Ha? Sa ninimo? Kinahanglan nga manubag ka ini. Paminaw gud, daday. Wa gyud ka makasabot. Ayaw pagdagang istorya. Basta, dako kung subak ini. Ipapriso te kag apil unya sa mga polis. Uy, Gaw! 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 Asa naman ka, Gaw? Uy! Hala! Wala may tao ng ila, ha? Asa naman ka siya? Uy! Wa pa ka siya mo apas yun dito sa lungsod, no? Alas 4:30 na. Ay, di ni mahimo. Kinalang nga apason ako siya dito. Pero time pa. Gusto, tawagan na lang yun ako sila si Tasyo o Greggy.
Paibaon na lang yun ako sila ini sitwasyon na. Bahala na. Balik ko na to sa lapits. Kay nabalaka biya to sa Lolita nga wapag yun mauli sinang daday. Arang-arang nakalahos. O bitaw. Sige. Unya, hapit na malasing ko. Ako sa ingnon si Lolo. Kay gusto man sa tos Lolo sa iyang kuan gusto siya kuyog nato. Tos Lolo. Sis. Kasi maraming basig biyaya. Sis. Ay, isis. Sige, siyo. Ay na, aron magdungan tang tulo dito. Uy, kadit lang. Kaniyot lang. O, imo, Ops. sige, ikaw sa. Siyo, Oh. may nanawag na ko. Aha. Murag number ning Glinda. Uy, tubag ka. Tumago na ko. Nagpurol ba ka ni? Tumago na ko. Halo? Pipito, ikaw ni? Uy, Glenn. Oh, ako ni. Masa man nagpurol ka ni ha? Unsa man nalita? Huy, apas ako ninyo ba? Nagsakay ko ro og tricycle pa doon sa lungsod. At ito magkita sa simbahan sa lungsod. Yun na, nabay ka kulian, Glenn. Oh, Pits. Ani ako ninyo karon yun dayon. Apas ako ninyo din O sige, magkita ta dito. Salamat, Pits. Bye. O, sa'yo tabo, Pits. Papason ko na tadayon. Ni Glinda sa simbahan sa lungsod siyo. Uy, Karon yung kuno dayon. mao ba? Oh, Kay nga naman kuno. abot lang. Wa man siya masulti o gano. Basta kay papason lang kuno ta. Oh, sige. Pero yun na. Kinahanglan nga magdata og pitsula. Ha? Pitsula. Pitsula. Pitsula ko kanang bubuto ba? Ito putsok. Katumingong bangaw. Kirit, akong kaon. Pisula, sige, kumati. Oh, kana. Tara, Pits. Oh. Tara, putyok. Pusil nga mo tuyok. Putyok. Morning usa. Ha? Pusil nga mo tuyok. Morning usa, ha? Imo ni. Tagsatan ni. Putyok ya po ni. Pistulahan mo. Patay. Kalutan na. Sama niya, oy. Tagsatan ni. Maprisuhin o nini siyo. Nasa mga bala, oh. Bala. Pala Rosario. Bala yun. Ha? Ay, ako ba ang mapriso taan ni Unsaon na lang? Ay, Carlo. Pang self-defense na to. Sige, taguin na. O, di na tayo maglangan. Di lang na to may bawas lolo ni mo. O, di na kay tiguang na si Lolo. Kita na lang. Tara. Wa pa man ko'y naninaw nga presensya ni Lolita rin. Ato lang pabuton. Pero nag-istoryahan na yung magkamo. Gani ha? Felix, istoryahan na yung magkamo. Misano magka siya sa imong mando, ha? Oh. Noy? Oo, dudong na to. Nagsabot naman mi dito. Alas 5 Gs na. Mas mayo siguro nga magawas na ka sa van ni Felix. Vanilang, Janelle, Kuyogi, aron makitaan mo ni Lolita. Tara, de Felix. Arita dool ni Trisikad. Magatang ta din ni Lolita. Wa pa magyug ko kakita nilang tatay. Naiitom nga van nga nagatang dool anang bakery. Oh, yun na. Kanang duha ka lalaki. Mura man si Tatay Felix ang naguna. Ang nagunaan ng lalaki. Oh, uy. Si Junel ka na iyang kaupan. Tuara. Murag nakakita na si tatay na ako. May wara-wara siya sa duha niya kakamot. Ako silang duulan. Ano? Nila siya paingon din eh. Ato lang siya pabuto ni. Tay. Lolita. Oh. Tay, asa si nanay? Dali, kuyog na mo. Kay nagpaabot si nanay ni mo. Kadiyot lang, tay. Di ba kauban ni mo si nanay? Hain man siya. Let, kuyog lang na mo ulit. Kay nagpaabot naman ni mo si nagdaday. Nga naman eh. Wa ko makasabot ini. Nganong kinahanglan pa man nga. Ay, yun ang tamaglangay. Sige na, kuyog lang na mo ulit. Ayaw magyaw. Pulis! Dali, Lolita! Dagan! Sakay sa bahan! Kadiyot lang! Tago, Lolita! Pasalipod ako! Dali! Pangupot mong tanan! Pangupot mo! Patay! Daan pag ko. Nautan yung lagi ang ilang tuyo. Nadagin nila si Lolita. Kalmahan din. Maluwas na lagi nato to sa Lolita. Na may mga pulis nga nagsulong nila. Siyaw! Bahala na. Mutabang yung tagkuko tila, Pits. Kinahanglan nga masundan yun nato sila. Misuko na ba yun? Sila o sila siyaw! Pangupot lang mo kayo. Kay pagkuskan pala kung atong dagan.
Dagay kay mga pulis nga nagsunod na to rin. Pakuski pa ang pagpadagan! Unsa pa rin pinuanga rin na to? Nanang kiamong pamanimo ang ako mga ginikanan? Let, pasensya na kay ka. Kinanglan nga ako ni buhaton. Para ni sa atong kayuhan, ano nga makalikay ka sa mga tao nga dunay datang plano patok nato. Kasi daw tang plano? Ikaw mo idunay dakong atraso sa mga pulis. Maong ayaw mig iangin. Masabtan ron niya ni mo, kining tanan. Ha, panuway ka rin na to? Wala ka sa maayong panghuna-huna. Panuway ka! Ay, tama! Lolita! Lolita! Ay! Ang ako hawak! Tabang! Tabang! Uy! Magkawas na! Lolita! Lolita, bangon! Bangon, Lolita! Bangon! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.